Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Pero, kalit lang nawa ang tingog. Hala! White lady! Hay kadayot, kay basig si mama to ninyong imong nadunggang naghilak dudot. Ha? Si Mama? Si mama la? Si Mama? Nga, ay, Hello? hala. Di nilang mga kay magsusi ko. Nagiingon ni mong may babay nga nagbako dudot. Ha? Anak ka na? Ayaw, Lola! Ayaw! Kay pasig pa akon ka sa white lady. No, White lady! Ah, kung mamaak ang white lady, samot pa kong mamaak. Akan si Kalaki, mayap naman ang ngipon ni mo. Ay, Daghan naman kag pangag. hilam! Hilong dudot ha. Kung gayon man punta ni mo. Ay, kumpiyansa na. Hilong dudot ay, laki man unta ka. Dini lang mo. Kay basig si mama to ninyo ang imong nadunggang nagbako. Magsusi ko. Ay, hain naman tong ispat, ha? Miles, Miles, Basing tudok si mama to, kuya. Miles. Nasi mong likod, White lady! Ilong na i-joke na. Kung si Mama to ba? Ngano ka hamihilak man siya, no? Ngano ka? Marina! Uy, ikaw nang naas may punuan sa mangga. Minaw ta. Hala! Si mama Uy, hala. yun, kuya. Si Mama. Sultihe ko. Nung sa'y nahitabo ni mo, ha? Nganong naghila ka. Kung kanus akal lang miabot. Usa magkagulasan ni amot. Awa, si Mama ginagi. Makurin! Ma, Makurin! Nasa ka ma? Ano man ka ma? Sulti sa tinuod ko, Rina. Ngano ka? Usay nahitabo ni mo. Kung sabay rason nga dugay ka mang nauli dinis inyo. Nga ego ka ramang kahang nangumpra. Tubag ako. Way nahitabo na ako matansyang. Ayaw kog patuho ang away nahitabo. Kay kana lang imong hinilakan. Sa labtonon kaayo na. Wala ba? Ayaw paglimod ko rin na. Nabala ka baya ko o ang mga bata nimo. Sulti sa tinuod. Wala ba? Wa ko ikasulti ni mo. Okay na ko. Karon pa ko makadungog nimong ingon ni ana ang pagbako. Mao nga dili ko motuo sa imong giingon nga okay ra ka. Sakit lang kayo ang akong tiyan, ma. Mura kong mamatay sa kasakit sa akong tiyan. Unsa? Unsay sakit ang imong tiyan? Dinig napita sa akong pusod. Sakit kit kaayo matansyang. Dito ko gikan sa doktor mong maong nadugay ko pag uli gikang nangumpra. Nagsulti ka ba sa tinuod? Ha, Corina? Nagsulti ka ba sa tinuod? Sakit kayo ang tiyan ni Mama Lola? Basig, nakuan, napas mo siya la. O nga misakit, maayo yung tiyan. Kay, wa pa naman siya kapanihapon. Maunay akong giingon ninyo. Nga dili gyud mo magpagutom. Dili mo magpalapas gutom kay lisod kay maproblema ta. Ubaya tay mga kwarta. Mabitaw na kung gutom mo na kula. Mangitag yung kukaon aron dili ko mapas mo. Asya na ulcer si Mama lang, no? Kay, pwede magkasakita sa tiyan. Nanana na pangatog na mo kay klase pa mo ugma.
Adtoon ko tong inahan ninyo kay basin may mahimo ko adto. Alala, pangatog na mo. Naibaw ka ba, Corina? Dili gyud ko makatuos imong diingon. Nagisakitan kang maayos imong tiyan. Matad siyang. Gipakatuog na nako mga bata aron way makadisturbo nato. Inahan ko nimo. Sultihi ko sa tinuod. Kung unsa man gyud nahitabo nimo. Sultihi ko sa tinuod, Corina. Pasado ala-una na lang sa kadlawon. Ug nawa lang sa mga akong duka. Pero wag gyapon iti mga ilahan nga nag-online sila si Dudut ug Miles. Ug dili gyapon ako makontak ang cellphone ni Corina. Nagkasabot naman nung tami nga dili gyud i-off ang ilang cellphone. Buhan kon may tuyo ko nila, makakontak dayon ko. Ingon man usab sila nga rin ako. Tungod ini, napunan na hinuon ang akong kabalaka. Labi na ganiha nga. Nagdamgo kog ngilad bahin ni Corina. Oh, Diyos ko. Ipalayo lang unta taon. Panalip di og ilikay in taon sa kadautan ng akong kasaho ang mga anak dito sa among probinsya. Maraway ka, Diyos ko. Kung dili gari gihapon ako magkontak si Corina. Bisag nag-message na ko nila. Magkontak na lang ko ni Kriki. Magpatabang na lang tingali ko niya. Oh, may nanawag. Oh, message di ay. Gikan ni Rian. Wa pa di siya matug hangtod din mga orasas kadlawon. Dili na ko basahon ang full message niya diha sa messenger. Aron dili makita nga ako kining nasin. Kilagmit mo follow up na sab siya og message. Makita na ni dinhi si babaw nga bahin sa iyang message bisan dili ko moadto gyud sa messenger. Mubok ra diha ang message. Nangutana siya nako kung nganong nag-online pa ko. I-ignore lang ako niya ang message. May mong inigbuntag lang kung reply niya. Wa ko magtuo ka magkahimo si Kreki na ko ini. Wa gyud. Salbahis siya sa tanang salbahis. Traitor siya kapag kahigala ni Francine. Dili siya kasalikan. Wala ko'y naong kay katubag ni Francine inig nahitabo na ako. Wala. Way sama kahayop ni Kreki. Wala'y sama niya kahayop. Doon sama ko. Ganun na kayo mo kwato. Ganun nagpadamang ko sa kong sayop na pagpati. Unsay ikasulti ni Francine kung masayod siya nga nakasako niya. Ugi unay ko pagtukob si Corina. Shit. Shit! Ako ito eh. Narunugay yung mata. Nakamata man tagog sa'yo. Nung katuman no, balik ko eh. Kula po na yung kumabangon.
Impas kong dungriki ane. Schedule ba nero na mo sa pagkuha sa mga chiki nga bayad sa mga pautang nga sa mga suking tindahan ron. Patay ko an. Nya! Matulog po mo rin itong griki. Ni apa sa sopa matulog? Uy! Salan kaya? Nga may basong nabuak man din hasta pag botelya sa bino nabuak po. Nagainom na po rin siya gabi isa. Haskang ay hala patay. Siya dito ang naghato ni Corina gabi isa. Kaya para ko nung maduol niya sa Corina, pero hala! Kadagan pas gara sa niya ko. Uy! Naapos iyang nawong. Agoy! At salan kay na tabo nila Corina gabi isa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!